Gatusan kasi na kung basura ang nakuha gikan sa Tagunol Creek human sa clean-up drive sayo sa Kabuntagon karong adlawng Sabado, Nobyembre 4. Ang Tagunol Creek nahimutang sa Barangay Kugon Pardo sa syudad sa Sugbo. Gani makita nga nahapsay na ang kaniadtong nagbanig nga mga basura sa nahisgutan nga creek hinungdan sa kanunayng pagbaha sa maong dapit matag bundak sa uwan. Nangulo sa maong pagpanglimpyo ang mga kawani sa gubat sa baha, mga volunteers ug mga sakop sa Cebu City Environment and Natural Resources Office kun si Senro. Naningkamot kami ang river trooper nga gubat sa baha nga matag barangay, matag river nga maningkamot kami sa pagpanglimpyo para mahapsay o maabot na baha dili nakaayo ang mag-ugtas o magkarakara ang mga katawhan. Gawa sa pagpanglimpyo, nang apud-apud sab og flyers ang mga sakop sa gubat sa baha ug miedukar sa mga nagpuyo dapit sa sapa sa saktong paglabay sa ilang mga basura ug hugaw. Apan ang mulupyo nga si Elvira, ning saysay nga padayon lang gihapon ang iyang mga kasilinganan sa paglabay og basura sa sapa, hinungdan nga human sa pipila ka adlaw, mobalik ra gihapon ang basura sa Tagunol Creek. Kaning basura, kapila ko makakita diha. Sugo sa mga bata, ipanabay diha sa sapa. Ang baha dire? Aw, daga din na. Tubig. Tungod niini, nahukman na sa mga sakop sa gubat sa baha nga mohatag na sila og citation ticket sa mga mulupyo nga masakpan nga molabay og basura sa mga sapa sugod karong umaabot nga Lunes. Nabilag mag-uwan ang basura karon limpyo naman to dito ganna karon nasira kang basura nang abot dito tumoy. Lisod kaayo kay ang mga tao manggod wala bagyod sila hunahuna pa nga dilun ta sila nga manlabay basura sa sapa. Ginaman mi authority gikan sa Sisindro nga mo issue mig citation ticket mo na jud na among buhaton. Pero last na jud to namong educate sa mga tao. Ya, inibalik na mo mandi pohon kung mao lang gyapon ang sitwasyon, citation na gyud may dili na mi magkuan nila. Ang mga maisyuhan og citation ticket adunay silot nga di mo menos sa 2,000 pesos. Among ipadayon ang pagpanglimpyo sa kada sapa. Among adunay kahapsay ug kalambuan ang among syudad sa Sugbo. Yehey! Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.